Mayong buntag sa makausapa sa tanan. And happy birthday sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, inahan ni Jesus, ug ato usab nga inahan. Mahimo tingali ta mo kanta ta og happy birthday, pwede? Magdungan ta, no? Atong hangyoon atong choir sa intro, kadto lang mas familiar nato nga kanta, no? Sa happy birthday before ko magpadayon sa akong pagpaambit. Malindog kitang tanan aron mo greet kita sa atong mahal nga inahan og happy birthday atong manyanita song, no? Kibali halad pasalamat sa mahal nga inahan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Palakpakan na to atong mahal nga inahan. Happy birthday, Mama Mary. Daghang salamat. Ang pag-offer sa bulak unya na lang nato himuon human sa pangalawat. My dear brothers and sisters, throughout the whole world, I do not know how many titles are given to her and how many different images were crafted to make visible our remembrance of such a simple, venerable woman, holy, immaculately conceived, blessed among women, because blessed is the fruit of thy womb, Jesus. No? O tingali at tingala ang uban kay gibalik nato ang imahin sa mahal nga Birhen sa regla diha sa atong pagsaulog karon sa birthday ni Mama Mary. No? The same person, the same mother, the same woman, simple, venerable, yet immaculately conceived, holy, blessed among women, bulahan sa tanang mga babayi, kay bulahan man ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa adlaw na tawhan sa mahal nga inahan ni Santa Maria, inahan ni Jesus, inahan sa simbahan, inahan natong tanan. Sa ordo in the liturgy guide of the church, it says, in celebrating the feast of the nativity of our mother, we celebrate the dawning of the day of redemption. Unsay atong gisaulog ang pagabot sa banag-banag sa atong kaluwasan. Heaven and earth rejoice at her birth, entrusted with the mission of redemption. She would not fail anyone, dili gayud mahimong mapakyas sa atong pagampo matag adlaw uban sa mahal nga Birhen sa regla. Wala pa gayud mahitabo nga dunay usa nga miduol midangop kaniya nga iyang gitalikdan. Nangayog pakitabang, nangayo og pangamuyo, og nangayo sa iyang panalipod. Wala pa gayud mahitabo nga iyang gibiyaan, iyang gitalikdan. Therefore, we rejoice that our mother is here for us, her children, for our protection and guidance, and as our intercessor ngadto sa iyang anak nga si Jesus, atong Ginoo og manunubos. Going over our readings of this day, sa atong pagpamati sa mga pagbasa karong adlaw, we notice that walay usa nga naghisgot mahitungod sa unsa ang mga detalye sa
pagkahimugso kaniya dinhi sa kalibutan. Wala gayud naghisgot kung unsa ang mga circumstances sa birthday sa atong mahal nga inahan. The readings make explicit mention of the future birth of the Messiah. Ang mga pagbasa naghisgot diha sa pag-abot sa manunubos, but not the mother of the Messiah, no? Nganong wala may paghisgot mahitungod sa pagkahimugso sa mahal nga inahan, no? Balansi ra kini sa simbahan. Disyembre 8, piyesta sa Immaculada Concepcion, ang pagpanamkon kaniya, no? Nga immaculate, pure, no? Sa sabakan sa iyang mga ginaykanan, no? O hangtod karon gitagna siyam ka bulan sa normal nga delivery sa bata, no? Pero wala kayo'y paghisgot unsang mga nagpaluyo niini, no? Winta lamang ni nga 9 months after, no, mahimugso sa normal ang bata, no? Hayali doon ay mga pangutana, can we not have passages that would relate to us how our mother was born, no? Wala ba kahay mga pagbasa nga atong mabasa diha sa liturhiya giunsa o unsa mga circumstances sa pagkahimugso kaniya dinhi sa kalibutan? We will be disappointed if we start searching the scriptures passages about it. In the New Testament, there are only 2 persons that have their birthdays narrated. Si Juan nga magbubunyag o si Jesus, no? Nga dunay pagsaysay gayod sa detalye sa mga panghitabo diha sa pagkahimugso nila dinhi sa kalibutan. In the Old Testament, there were the names of Isaac, Jacob with his twin brother, og ni Samuel. Si Job og si propeta Jeremias, they remembered those days they were born only to regret them, no? Kung mahimo pa lang unta wala ko gipahimugso niadtong panahuna matud pa sa propeta. For some, the lack of information about Mary's birth is unfortunate, no? But they compensated it by writing, composing literary works, though not accepted by many, no? Pangutana, kinahanglan pa ba kini? Kailangan pa ba ito, no? Is this necessary nga mangita kitag mga detalye unsa ang mga panghitabo sa pagpahimugso sa atong mahal nga inahan? Father Mario Baltazar, a Dominican priest, nagsulat. He wrote, I found out that to greet an important person on his or on her birthday, you do not inquire about the circumstances of his or her birth. You could be dismissed as an impertinent guy, a busybody, no? So, what is the importance of what we are doing in this celebration? Unsa man kini ka mahinungdanon nga kasaulugan sa simbahan o kining atong pakigduyog sa kasaulugan sa pagkatao sa atong mahal nga inahan. We want to greet her for being what the 2 readings do say of her. Ato siyang i-greet, ato siyang hatagan sa atong pagbati, mainiton o kinasingkasing nga pagbati kung unsa ang gipadayag usab sa mga pagbasa karong adlaw. Isip inahan sa manunubos, isip inahan sa simbahan o inahan natong tanan. As a mother of the Messiah, of the Savior who will save His people from their sins, of God who is with us, Emmanuel, no? Just as we celebrate Jesus' birthday for what He is and has done for us, so we fittingly celebrate the birth of Mary for what she is
and has done for us and will continue to do for us. Ato siyang i-greet, ato siyang bation sa kinasing-kasing, may niton nga pagbati diha sa iyang pagkainahan gayod sa manunubos, inahan sa simbahan, inahan natong tanan. Tigiya o tiga pataliwala ka natong tanan ngadto sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Matud pa sa ganiha sa introduction, diha kaniya nakita natong tanan ang banag-banag sa atong kaluwasan. Busa, magsadya, magdaig, maghimaya, o magpasalamat kita sa Dios. Kay pinaagi kaniya, diha kaniya, kita usab makalaom sa hingpit nga kaluwasan, nga giandam na sa Dios alang kanatong tanan. Not every birthday though is remembered for the happiness it brings. So, dili tanan birthday atong hinumduman diha sa kalipay o diha sa kanindot nga mga selebrasyon ng mga kasaulugan. But we can regard such day as a day of promise. Always as a day of promise. Like karong adlaw pod, birthday man sa akong auntie nga madre, Sister Nati, no? Ay nahinumdum pod ko niadtong June 17, 2021. Supposedly birthday man to nako ug naka-schedule naman unta to ang akong instalasyon dinhi sa parokya. Pero June 16, before my birthday, namatay ang akong igsuon, akong magwang, no? Nya karon adlaw birthday pod sa akong auntie nga madre. 80 anyos unta si Sister Nati nga kanhi na-assign po dinhi. Ikan sa Manila akong gikuha kay ganahan siya mag-birthday dinhi. Kay niya man dinhi ang iyang mga igsuon ug akong manghod ug akong mga pagumangkon. Pero the other day namatay man pod ang akong brother-in-law, no? Ingon na ko sa akong auntie na di lang usa ta mag-celebrate sa imong birthday sa atong mga ginaplano. Mag-celebrate gihapon ta uban sa atong mahal nga inahan, uban sa kinatibuk-an sa simbahan, sa pagdaig paghimaya o pagpasalamat sa Dios sa gasa sa kinabuhi, sa gasa sa maayong panglawas o sa gasa sa kahigayunan diha sa panaghiusa sa atong panagtigom o panag-uban isip mga pilgrims ni nga kalibutan. Again, not every birthday though is remembered for the happiness it brings, but always we can regard such day as a day of promise. Diha kang Maria, nakita nato ang banag-banag sa kaluwasan sa tibuok katawhan nining kalibutan. Maghimaya, magdaig, og magpampasalamaton kita kay pinagi kaniya usab kita makalaom sa atong hingpit nga kaluwasan. Amen.